Gireunda usab sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group, kauban ng PNP Cybercrime Group o Securities and Exchange Commission o SEC ang buhatan sa organiko nga namutang sa Dakbayan, Sugbo. Ano ang report? Pinasikan sa search warrant gag-issue sa korte dito sa Kauluhan gironda sa masakop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 ang buhatan sa organiko sa may St. John Paul Avenue nining Dakbayan sa Sugbo. Kauban sa operasyon ang Philippine National Police Cybercrime Unit ug ang Securities and Exchange Commission. Apan wa na mga trabahante o opisyal sulod sa nasong buhatan. Bugtong higanting staff toy nga baboy na lang ang ana sa sulod. Ang mga computers na lang usab ang isakmit sa mga otoridad isip ebidensya. Lahat ito ay isisecure ng CIDG at ng SEC. After that ay magbibigay tayo ng return sa korte na nagbibigay sa atin ng search warrant, informing them na yung inutos ng court na kunin lahat ay nakuha natin. Gipadayag sa security officer sa SEC, Lister Bautista, nga bisan og narehistro sa ilang ahensya ang organiko, apan nakahimo gihapon kini og dakong kalapasan. Kini ilabi na sa pagpangulikta og kwarta gikan sa mga tao nga mi-invest sa ilang puhunan bugti sa pasalig nga motubo og dako sulod lang sa 3 ka buwan gamit ang baboy. They are registered as a corporation, however, they don't have the secondary permit to offer or solicit investment from the public. We give a warning to the public na yun nga, they are not allowed to solicit investment. And despite of that advisory, marami pa rin pong nag-i-invest na mga kababayan po natin. Gidugang sa SEC nga why baboy ang organiko so kuhay sa gipasaatab nini nga mao'y pang-inggani usab sa mga tao. Ang mga nakuhang kagamitan sama sa CPU susihon usab sa Cybercrime Unit aron makuha ang ubang mga impormasyon karabot sa operasyon sa organiko. Nasasabi po natin scam siya, and then they are in the gist of selling of piglets. However, parang front lang kasi nila yung mga baboy. Kasi based on the information that we received, they are more or less nasa 50 lang daw po yung mga baboy, and yet they are numerous investors po. Uban ni John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.